usata na ining kabuntagon araw ato siyang masimba. O karon ato ta sa opening prayer nga pagkadadon sa tuig igsoon na si Ate Racine. So may buntag ka natong tanan niya atong ibutang ang atong presensya, atong kasing-kasing, huguna-huna ngadto sa atong buhi nga Dios o maghimo tag mga pag-ampo o atong ipiyong ang atong mata, iduko ang atong ulo sa kinasing-kasing, muduol ta sa Ginoo. Yes Lord, labing gamahana namo nga Dios niining sayo sa kabuntagon. Sa makausa o Dios, salamat Amahan nga imo kaming gipukaw sa sayo sa kabuntagon aron na usab kami makadaig makasimba kanimo o Dios ni ining adlaw. Salamat Lord nga ikaw ang Dios puno sa gugma, puno sa kaluoy. Dios ka nga walay sama, Dios ka Amahan nga mapinanggaon, Dios ka Ginoo nga nagbuhat na ining tibuok kalibutan. Ikaw ang Dios nagmugna ni ining tanan. Bisan pa sa among tagsa-tagsa ka kinabuhi, sa tibuok namong pagkatawo, ug ikaw usab nag-umol ni ini. Ikaw ang Dios naghatag kanamo gininhawa. Salamat Ginoo. Dios ka Amahan nga mapasayloon. Lord, ikaw ang Dios nakakita sa mga tagsa-tagsa na mo kakasing-kasing Amahan. Kay matud sa imong pulong, ikaw ang Dios nga nag-usisa kung unsay sulod naa sa among kasing-kasing. Ikaw ang Dios Amahan nakakita ni ining tanan. Busa Lord among gipangayo nga na kanimo ang kapasayloan sa pagpataas sa imong buhi ngalan. Madunggan kami Lord Jesus diha sa kanimo Amahan. Lord, i-bless ang matag-usa nga niya karon Amahan. Salamat Ginoo among gibuhat Lord. Rispa na mo ni Ginoo sa among gugma nga na kanimo Amahan. Gisugo nimo mi Lord nga angayan ka namo nga simbahon. Gisugo mi nimo Lord, giumol nimo ang tao Amahan, ang rason aron daigon ka Amahan. Maunay gihulat nimo Lord Jesus sa among mga tagsa-tagsa ka kinabuhi nga ang among baba Amahan magalitok o Dios og mga pagdaig, pagpasalamat, pagpasidungog. Ikaw lamang o Dios ang mapasidunggan Ginoo. Kay ang tanan o Dios imong gihatag, imo kaming giandaman sa tanan. Aron Lord, wala kami ikarason nga dili kami makadaig, makaalagad, makasimba nga na kanimo Lord Jesus. Lord Jesus, bisan pa sa mga kaigsuuna na mo Amahan nga nagpaingon pa diri Lord God. Kutob Amahan sa mga katauhan Lord God nga nisulod ni mo ang balay alampuanan Lord. Amo mga pag-ampo nga na kanimo Lord Jesus. Kuha Lord God kung sa may mga kagahi sa kasing-kasing Amahan, pulihig humok Amahan nga hatagan nimo sila chance Amahan nga makasimba, makaila sila nga na kanimo Lord God. Kay ang rason Amahan nga imo kaming gipakamatyan dito sa cross Lord Jesus, tungod og para kanamo Lord Jesus. Imo kaming gibayran Amahan aron di kami maulipon sa kasalanan Amahan. Mo'y hinungdan Amahan nga niami karon Lord Jesus aron kami mo pasidungog kana kanimo. I-bless usab Lord God ang mga kasilinganan diri Amahan ning tibuok lugar Lord Jesus Sardinia. Kutob sa maabtan sa imong mga pulong Lord Jesus. Padayon ka magapanalangin, magapanglihok, magauban ka kanila Amahan nga ikaw ang Dios ilhon sa katawhan Lord God, nga pinasahi ka nga Dios nga among giilagaran og gisimbang Ginoo. Og Lord, bisan pa sa among giampo nga na kanimo Lord Jesus, bisan pa sa magdala sa instrument, bisan pa sa musunglit, gamita ko Lord Jesus sa pagdala Lord God sa imong mga awit Amahan. Kay ako man jud nang giangkon Amahan, kung wala ka, wala jud ako'y mahimo Lord Jesus. Busa Lord ikaw o Dios mamuhat Amahan
sa akong ginabuhi, bisan pa sa mga katawhan nga niya karon, Lord Jesus. Ikaw, O Dios, Lord God, magahikap ka nila, Lord Jesus, nga mabati nila, Lord, ang imong pinasahi nga dihog, Amahan. Presensya, Ginoo, nga nagdalag tumang kalipay, kalinaw, katagbawan sa mga sa kinabuhi. I-bless usab, Lord God, bisan pa ang pinapangulo na mo, Lord Jesus, sa mga nasod, Amahan, hantod sa pinakaubos nga nangulo, Amahan. Padayon ka magapanalangin, Lord Jesus. Padayon ka, Lord God, nga magpailhon ka, Ginoo, sa ilang mga kinabuhi, Lord God. Aron ang among nasod, Amahan, adunay pag naghigugmaay, Lord Jesus. Salamat, Ginoo, sa imong pagkamaayo, Lord God, sa mga imong gibutang sa mga panggobyerno, Ginoo. Padayon ka, Lord God, ilang mag-bless and sustain mo sila, Lord God, nga mag-lead sila, Lord, sa mga katawhan, Lord, nga puno sa gugma nga namahan. Lord, ako ikaw ang gipasalamatan, Amahan, sa tanan, Ginoo, nga nagsimba, Lord Jesus, sa spirit and truth, Amahan, sa mga kasimbahanan karon, Amahan, sa bisan asa nga lugar. Ikaw usab, Lord God, mag-uban, panalangin sa ilang mga kinabuhi, Lord God, o bisan pa sa among tagsa-tagsa, Lord God. Ikaw, O Diyos, mag-bless, Ginoo, o dalaygon ka, Amahan, sa walay katapusan. Kanimo lang ang pagpadigsidungog, pagpasalamat sa pangalan na Jesus, ang tanang anak sa Diyos, magaingong. Amen. Sa pagbilin ta, mga igsoon, sa pagpamarog, kay ato ta sa mga pagdaig, ug usbon ko, maayong buntag kanatong tanan. Amen. So may buntag usab sa nagsunod sa atong live streaming. Ang pulong mo kinabuhi ko, may buntag kaninyo usab. Ang Dios makauban kaninyo nga kamo nakigduyog sa among panimbahon. Salamat kaayo bisan asa unsay ngalan sa sikta, apan dalaygon ang Dios nga mga kaigsuonan nato nga nakigduyog nakiguban sa atong panimbahon karon, o dalaygon ang Dios sa tanang panahon, mga igsoon. Ato ta sa mga pag-abi-abi, mga igsoon ko sa Ginoo, kung mahimo atong mugawas tas atong lingkuranan, nya atong kumustahon kay sa usa ka semana nya kausara ba kita magkita, labi na gyud sa lagyo nga lugar. Gawas na mo diri nga mga duol ra kay makita ra gyud ang naong tunawong agtang tibok gyud nga pagkatao ang makita. So welcome Ate Jinky, salamat sa Ginoo sa imong ginabuhi, og ato ta sa pag-awit sa atong buhi nga Dios. Naingon man diha nga mag-awit ta nga dunay kalipay. So muawit ta sa Ginoo, hinukat gyud sa atong kasing-kasing guna-huna nga malipayon kita nga muawit sa atong buhi nga Dios, tibok na atong kasing-kasing kusog ug guna-huna. Naingon diha nga pagkaanindot ang kinabuhing Kristohanon nga bisag daghag alang tuson makapahiyom maragi hapon. Amen. Pagkaanindot ang kinabuhing Kristohanon bisag daghag alang tuson makapahiyom gihapon. Walay angal lamanoy mo katupan kay siya nga nagpuyo kanato magagagahon sa tanan. Magpabilin kami kanimo, muagi man ang problema, may kasolbaran, way makababag sa mong pagsimba, kay ikaw
Yes, Lord. Ingon ang Ginoo, ingon ang awit mga igsoon nga walay makababag sa atong pagsimba. Walay bisan usa nga makababag diya sa atong pagsimba kung si Lord atong unahon. Amen. Mga igsoon ko sa Ginoo, atong ipaubos ang atong kasing-kasing o gunahuna. Ayaw tuguti igsoon nga ma-distract. Ayaw tuguti igsoon nga na ihikli ng mga distraction, mga igsoon. Ug atong i-focus ang atong kasing-kasing ug gunahuna. Pipila lamang ta ka oras nga mag-uban para sa pagdaig ug pagsimba sa atong buhi nga Dios. Ug atong pamalandungan ang mga awit, mga igsoon nga gipaabot kanato karon. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord, o Dios. Ikaw kanunay na mong pangitaon, Amahan. Ug ikaw usab among handumon, Ginoo, sa tibuok na mong kinabuhi, Lord Jesus. Kay ikaw ang Amahan kanamo, Lord Jesus. Diyos, ikaw ang gipangita ko, adlang tanan, ikaw ang gihandom. Sa matag litok, sa pulong mo, naablihan ako, gamhanan ka sa tanang panahon. Yes, Lord. O Diyos, ikaw ang gipangita ko, adlang tanan, ikaw ang gihandom. Sa matag litok, sa pulong mo, naablihan ako, gamhanan ka sa tanang panahon. Gamhanan ka, o Diyos, walay sama. Gimog na mo ang langit o yuta, pagkabuotan mo, dili ka pailo. Sa dagway mo, balaan ka, o Diyos, walay sama. Gimog na mo ang langit o yuta, pagkabuotan mo, dili ka baylo. Ibuhat mo ako sa
Lord God, nga imo kaming gibuhat aman sama sa imong dagway o Dios. Ang imong dagway amahan puno sa pagkamatarong pagkabalaan Lord Jesus. Thank you Lord God nga usami nga espesyal nga imong gibuhat Lord Jesus. Usami Ginoo nga imong gibuhat amahan nga pinaka-espesyal sa tanan Ginoo. Salamat Lord sa imong pagkamaayo Lord God. Adi nga amo pa jud kang daygon amahan, amo pa jud kang awitan, amo pa jud kang daygon sa tibuok namong kinabuhi Lord Jesus. Salamat Lord God sa imong pagkamaayo. Takos ka Lord God nga daygon Lord sa tanan. Yes Lord. So aduna ko basahon nga pulong sa Ginoo mga igsoon. Naingon diri sa Salmista David, naingon diri sa Salmo 100, naingon diri nga awiti nga malipayon ang Ginoo tibuok kalibutan. Amen. Simbaha ang Ginoo uban ang kalipay, o panuol kamo kaniya uban sa malipayong mga awit. Ilha nga Dios ang Ginoo, siya ang nagbuhat kanato ug kita iyaha. Amen. Kita iyang katawan ug iya kitang panon. Sulod kamo sa iyang templo ug pasalamati siya dito. Sulod kamo sa iyang balaang pulianan ug dayga siya dito. Pasalamati ug dayga siya. Ang Ginoo maayo, mulungtad ang iyang gugma, ingon man ang iyang pagkamatinud-anon hangtod sa tanang kaliwatan. Amen. Sumuawit ta sa atong buhi nga Dios magsuon ko nga kanag yung malipayon ta. Amen. Ipakita ko ng mga igsuon kanang dagway nga malipayon. O lingi-lingi mo katupad nga malipayon ba? Kay dili ta mag-awit sa Ginoo nga nagbugtok ta, nagmugot. Kay dili gyud malipay ang Ginoo. Gisugo ta ni Lord nga muawit ta nga malipayon. Amen. So makita man na kung unsay nasulod sa atong kasing-kasing mo na gawas sa atong panagway. Amen. So atong daygon ang atong buhi nga ang Dios Ginoo. Atong daygon ang Ginoo sa tagsa na ito kinabuhi mga igsoon. Ngayon da, shake your body. Kung mo shake gani ang body, shake, shake, shake. Gina. Ha? Sige. Hallelujah. Yes, Lord. Hallelujah. Amen. Shake your body, hallelujah. Shake your body, hallelujah. In the name of the Lord. Shake your body. Shake your body, hallelujah. Hallelujah. Shake your body, hallelujah. Shake your body, hallelujah. In the name of the Lord. Shake your head. I-shake mo ulo. Ulo. Shake your head. Hallelujah. Shake your head. Hallelujah. Shake your head. Hallelujah. In the name of the Lord. I-shake mo shoulder. Abaga. Shake your shoulder. Hallelujah. Shake your shoulder. Hallelujah. Shake your shoulder. Hallelujah. In the name of the Lord. I-shake inyong hawak. Shake your hips. Hallelujah. Hallelujah. Shake your hips. Hallelujah. Shake your hips. Hallelujah. In the name of the Lord. I-shake imong tuhod. Shake your knees. Hallelujah. Shake your knees. Hallelujah. Shake your knees. Hallelujah. In the name of the Lord. Ilukso imong tiiligso. Jump your feet. Hallelujah. Jump your feet. Hallelujah. Jump your feet. Hallelujah. In the name of the Lord. I-shake imong kamot. Shake your hands. Hallelujah. Shake your hands. Hallelujah. Shake
the Lord. I-shake imong lawas, iliyok imong tibok lawas. Shake your body, hallelujah. Shake your body, hallelujah. Shake your body, hallelujah. In the name of the Lord. Shake your body. Shake your body, hallelujah. Hallelujah. Shake your body, hallelujah. Shake your body, hallelujah. In the name of the Lord. Magmaya, maglipay. Magmaya, maglipay sa ngalan niya. Amen. Kaya buhay na to nga Diyos, bumalik na. Andam na ka ba, Ikson? Andam ka na ba sa pagbalik niya? Pagtingog sa trumpeta, pagtingog sa trumpeta, magsaka kita, magsayaw-sayaw, magsayaw-sayaw ta sa iya presensya, maglukso-lukso, lukso-lukso ta kay luwas na ta, magdagan-dagan, magdagan-dagan ta, masigit og hallelujah. Kay ikaw ako sa aking harian, mag-uban ta. Yes Lord, maabot ang panahon, maabot ang panahon sa paghudya ka. Ang tanan na tong problema biyaan na. Yes Lord, bulahan kung magpatingod ano ka. Kay sa imong pagpanig kamo, may ganti ka. Magsayaw-sayaw ta sa iya presensya, maglukso-lukso ta kay luwas na ta, magdagan-dagan ta, musinggit og hallelujah. Kay ikaw ako sa aking harian, mag-uban ta. Kay ikaw ako sa aking harian, mag-uban ta. Mulukso kami Ginoo, alang kanimo tungod sa kalipay, musayaw kami o Diyos para kanimo. Mulukso kami Ginoo, alang kanimo tungod sa kalipay, musayaw kami o Diyos para kanimo lang. Yes Lord, aniya kami o Diyos, aniya kami o Diyos nga mga anak mo, nagawid o pagdaig, nagkasayaw sa kalipay, alang kanimo. Kay imo ning pipili, aniya kami o Diyos nga mga anak mo, nag-awit o pagdaig, nagsayaw sa kalipay, alang kanimo tungod sa gibuhat mo. Mulukso kami Ginoo, alang kanimo tungod sa kalipay, musayaw para kanimo. Mulukso kami Ginoo, alang kanimo tungod sa kalipay, musayaw kami o Diyos para kanimo lang. Para kanimo lang. Yes Lord, glory, thank you Jesus. Hallelujah. Lord, thank you God sa mga kusog na mo amahan. Naggamit na mo Lord Jesus ang among kusog
para sa pagpasidungog na kanimo, Amahan. Salamat, Amahan, nga sa among pag-awit, Ginoo. Aduna kami nabati, Amahan, nga puno sa kalipay, kadasig, relax nga, kasing-kasing, relax nga huna-huna, Lord. Diha na mo natagamtaman diya sa imong presensya. Busa, Ginoo, amo pa jud kang awitan, o Dios. Kay ikaw man ang tinubdan ni ining tanan, Amahan. Salamat, Lord God, sa imong pagkamaayo, Amahan. Sa tanan-tanan, Amahan, nga among nakita, Lord God, ining tibok kalibutan, Lord Jesus. Gikan o gikan nga na kanimo, Amahan. Kay kung wala kay tabang gikan nimo, Lord, wala gid kami mahimo, Lord Jesus. Ang kinabuhi ko gikan kanimo, nagapangita sa katagbawan mo. Dili ko mabuhi kung wala ka, kay ikaw ang giya ni kinabuhian. Wa kong mahimo kung way tabang gikan nimo, anaa kanimo ang kahimoan sa tanan. Kay ikaw lamang, o Diyos, tinubdaning tanan sa sinugdan o sa katapusan. Ang imong ngalan gayon mahimaya. Kay ikaw lamang, o Diyos, tinubdaning tanan sa yuta o sa kalangitan. Ang imong katahon nagadanag. Yes, Lord. Yes, Lord. Thank you, God, sa imong pagkamaayo, Amahan. Ang kinabuhi ko gikan kanimo, nagapangita sa katabawan mo. Dili ko mabuhi kung wala ka, kay ikaw ang giya ni kinabuhian. Wa ko'y mahimo kung way tabang gikan nimo, anak kanimo ang kahimoan sa tanan. Kay ikaw lamang, o Diyos, tinubdaning tanan sa sinugdan o sa katapusan. Ang imong ngalan gayon mahimaya. Kay ikaw lamang, o Diyos, tinubdaning tanan sa yuta o sa kalangitan. Ang imong katahon nagadanag.
nagdaan. Yes, Lord Jesus, ang imong katahong, Lord Jesus, nagdanag sa amo Amahan, nga puno sa pagkamaayo, puno sa pagkahalangdon, pagkabalaan nga Dios, gamhanan nga Dios, nga nagmugna sa tanan, Lord God. Salamat, Lord God, sa imong paghigugma sa tagsa-tagsa na mo kang kinabuhi, O Dios. Gipakamatyan minimo dito sa cross, Lord. Giula ni mo ang dugo dito sa cross, Lord, ug para alang lang ka na mo, Dios. Salamat, Lord God, nga makaingon mi, O Dios, nga dili mi tapos, Amahan, nga imong pakamatyan apan tungod sa imong dakong kaluoy ug gugma diri ka namo, Lord Jesus. Imo nang gibuhat, Amahan, ug para lamang ka namo, Lord Jesus. Yes, Lord. Daghan kay kang nasanitian, Lord Jesus. Nakasinati kang mga pagtamay, mga pagbugal-bugal, mga paglutos, Amahan, sa mga katawhan nga imong gipakamatyan, nga wala mituo nga nakanimo, O Dios. Daghan ka nasinatian, Amahan, pero wala dyan kay laing gisulti, Lord God. Ringan na gid ka, Ginoo, nga pasayloa sila kaya sila masayod sa imong gibuhat, silang gibuhat. Salamat kay Ginoo sa imong kasing-kasing nga dako kayo ang imong gugma, O Dios. Ang gugma nimo, Amahan, bisan pa gani ang dagat, bisan pa gani ang langit, dili paigo sulatan sa imong gugma. Inanak kadako ang imong gugma ka namo, Lord Jesus. Kay dili ka gusto, Amahan, nga aduna kay gipakamatyan nimo nga katawhan nga masaag, Lord. Gusto nimo, Lord God, mahibalik niya sa imong tiilan, Amahan. Salamat kay Ginoo sa imong dako kay nga gugma, Lord God. Yes, Lord. Gihigugma mo ako, gipakamatyan mo, giula mo imong dugo, aron maluwas ako. Pasalamatan ka sa imong dakong gugma, ang presensya mo gikinahanglan ko, wala na'y lain pa. Ikaw ang kalipay ko, o akong Ginoo. Giluwas mo ako, ikaw ang kalipay ko, o akong Ginoo. Giluwas mo ako, O Dios. Yes, Lord. Thank you, Lord God. Gihigugma mo ako, gipakamatyan mo, giula mo imong dugo, aron maluwas ako. Pasalamatan ka sa imong dakong gugma, ang presensya mo gikinahanglan ko, wala na'y lain pa. Ikaw ang kalipay ko, o akong Ginoo. Giluwas mo ako, ikaw ang kalipay ko, o akong Ginoo. Giluwas mo ako, O Diyos. Ikaw ang naghatag o kinabuhi, kanimo lang
namang namo, Lord, mabati ang kalipay diha kanimo, Lord Jesus. Bisan pa siguro ang mga bisan pa ang mga bahandi, kung unsa may mga bahandi nga naangkon sa tao, pero kung walay Dios, di gyud nila mabatunan ang kalipay. Grasya gikan kanimo, Lord God, nga kami nakailangan na kanimo, Lord Jesus. Nga kana bitong kalipay nga diha sa Ginoo. Nindot kay tanan kung ang kalipay diha sa Ginoo kay makapagaan sa atong kasing-kasing mga igsoon ko sa Ginoo. Ang kalipay nga gikan sa Ginoo walay makatupong niini. Grasya sa Ginoo nga kita nakaila og Dios, nga natudluan kita og kalipay nga gikan sa Ginoo, diha lamang niya makaplagan mga igsoon. Salamat, Lord, sa kalipay, kalinaw, pagkakontinto sa imong mga katawhan, Amahan. Makaingon ang imong pulong, Lord Jesus, nga ang nituo diha kanimo, Amahan, dato sa espirituhanon nga bahin. Kay dili kini magbayrag sa lapi ang kalipay nga gikan nga kanimo, Amahan. Salamat, Lord, sa imong gipasinati, Ginoo, nga sa among mga pangidaron karon, Amahan. We're so blessed nga nakaalagad ta og Dios. Salamat kay Ginoo sa imong pagkamaayo, Amahan, nga aduna pa kami sakto nga kusog nga ikaalagad gina kanimo, Amahan. Wala man kami lain, Ginoo, nga alagaran nga Dios og buhi matuod kundi ikaw lamang, Ginoong Hesus. Salamat, Lord, sa imong pagkabalaan, sa imong pagkahalangdon, sa imong pagkabagigugmaon. Ang ayan ka, Amahan, nga daygon sa tibuok kalibutan. Kay ikaw ang Dios Hari, ikaw ang Dios. Ikaw ang Ginoo sa tanang Ginoo ug wala na nilain pa. Salamat, Lord, nga kami mga lagad kami, Ginoo, hangtod, Lord God, sa imong pagbalik, Amahan. Salamat sa kadasig ni mong gihatag, Ginoo, sa matag sa tagsa na mo kinabuhi, Lord. Nasa bisan unsay mga sitwasyon, dili gid kami malimot, Amahan, nga mosimba kami nga na kanimo adlaw diha Domingo, Lord Jesus. Salamat, Lord, sa imong pagpanalangin sa mga katawhan, sa tanan nga imong gisuplay, Amahan. Ang return na mo, Lord, mao nga daygon pasalamatan ka namo sa tibok na mong kinabuhi. Ug dalaygon ka, Amahan, sa tanang panahon, ug bungog himaya kanimo lang sa pangalan ni Jesus, ang tanang anak sa Dios magaingong. Amen. So na-bless ba ang tanan sa awit nga makalangit? Amen, no? Unsa may na-feel ninyo kanang gaan yung pamati? Amen. Kay sa dihang mga lagad ta sa Ginoo mag-awit tag mga awit nga makalangit, ginahinayan na sa Ginoo tangtang unsa man ang gibug-aton sa atong kinabuhi. So munang ato siyang alagaran all the time. So karon atong isunod ang scripture reading nga pagadalon sa atong igsuon na si Brad Serapin. Mga igsoon, atong ablihan atong Biblia diya sa Book of Hosea 24 chapter 24 verse 14 hantod sa 16. Ang gingon diri dari si Josue. Mingon dari si Josue, mipadayon si Josue usa simbaha karon ang Ginoo
pagmatinud-anon. Kamo sa pag-alagad kaniya, kalimti ang mga Diyos-Diyos nga gisimba sa inyong mga katigulangan didto sa Mesopotamia o sa Ehipto. Pag-alagad kamo sa Ginoo. Kung dili kamo andam sa pag-alagad kaniya, pagpili karong adlaw kung kinsay alagaran ninyo, ang mga Diyos-Diyos ba nga gialagaran sa inyong mga katigulangan dito sa Mesopotamia o ang mga Diyos ba sa mga Amorihanon dinhi sa yutas nga gipuy-an ninyo karon? Apan alang kanako o sa akong pamilya mag-alagad kami sa Ginoo. Ang mga tao mitubag dili gayud kami mubiya sa Ginoo o moalagad sa mga Diyos. O kadto ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Ginoo sa iyang pulong giphatod niya karong kabuntagan. O karon atong isunod ang testimony o kadugan sa atong igsuon na si Brad Moses. So atong pakpakan na atong buhing Dios sa iyang kinabuhi. Ngayon ko sa pagtuo, maing buntag. Sa tipo ko mo, isto sa kuwang kadaugan, kanya akong kadaugan mo po raman kayo. Isto sa ko sa akuang, naya kuwang memory verse nga, dugay na kayo ng akuang sa ulo. Sa ulo pag may magkaila si Brad Pastor Gideon, na sa ulo na nako ni. Sa akong karaan itong akong Biblia God. Na sa proverbio, yung karong bago, panultiho naman po, na sa 3:5, salig ka sa Ginoo, sa pupos mong kasing-kasing. O ayaw pagsalig sa imong kaugalingon sa labutan. Sa tanan imong mga dalan, ila siya, o siya magamando sa imong mga alagyanan. Karon nato ko sa kuang testimony na kung mubo kayo. Pandili na ni baho po nga testimony karon ni bago. Ini ako ang ni kilay ba na kaybot kakare. Katulad sukar na sa Marso. Pan magwanta pa. Marso. April. Sige kaya pong kakatul. Lagi kumatuman sa check up sa doktor. Wala po ko sa tambalan dire kay ari ko sa tambalan dire. Binisriya inom no po ko nga pamisa. Nga di mo ko na pamisa. Ingon po nga nakasabot po ka nga panulay. Magbayad ka na itlog nga ibayad. Mingon man. Wala ko ana. Wala ko ana. Dili naman ko ana, undang naman ko ani papasuna. Bugyan mo na nga mga buhata. Sagdanan nako pagka Mayo, entrada Mayo, nakunod-kunod makakong kato. Kung dili mo ko kagwanta ako idos sa kung kuko ana. Sige ko ari dire, kato naman kato. Pero wala ko mag-istorya ninyo daan. Doot ako pagka ni primerong semanas Mayo, nahunong man, arang magyutan. Pagkatunga-tunga, na nakunod yun. Pagkatumalapos, nawala. Tumalapos Mayo. Karon hunyo ta.
wala na gyud ang ako ang kuan. So, salamat ko sa Ginoo nga yagi kong giayo. Wala to. Salamat sa Ginoo sa kayuhan nga gihatag sa tong igsuon nga gipalabang ra gyud siya sa iyang gipamati kay wala maging imposible sa Ginoo kung moduol ta niya. Amen. So karon isunod na to ang special number nga pagadadon sa mga kalalakinhan. Ug atong pakpakan nila ang tumbuing sa ilang kinabuhi. Mga kalalakinan, mga boys. Na, ali dayon. Mga kalalakinan, inyoha ang panahon. Ayaw simpiatan, di na to simpiaton paghatag og awit ang Ginoo ining sayo sa kaudtohon. Si Papalo. Wala. Hey. Surprise tayo. Kan ne? Good is God. Alam kanina ni Maya, kan na. Wah, ito. Kaloy kumuhay inutupan, ikutan mo, tibo o kinabuhi ko. Sukat sa kong pagbangon, hantod sa pagpahulan, awiton ko ang pagkamaayo mo. Kaloy mo ay kinutuban, ikutan mo, tibo o kinabuhi ko. Ika sa akong pagbangon, hangtod sa pagpahulan, awiton ko ang pagkamaayo mo. Kanunay kang maayo ka na ako, ang tuna ko may gininhawa. Awiton ko ang pagkamaayo mo. Nagauban, masud ka kay sa tanan. Ikaw ang mahal, ako'y mong pinangga. Nabuhi ko sa pagkamaayo mo. Ay kang
kanunay nagsunod nako. Pagkamaayo mo, kanunay nagsunod nako. Thank you, Lord. Hallelujah. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi sa mga kalalakinhan. Ug karon atong andamon itong hunahuna kasing-kasing atong ihikli na itong mga isilikoy nga mga langyang hunahuna kay karon pagahisgutan sa atong sayang alagan ni Pastor Gideon ang pulong sa Ginoo. Akong gihangyo matag usa sa pagpamarog ato ang basahon ang pulong sa Ginoo nga gisulat diha sa Biblia sa libro sa Santiago kapitulo 1. Santiago kapitulo 1 versikulo 26 hangtod sa 27. Ingon dinhi, kung may nagtuo nga siya relihiyoso apan wala magpugong sa iyang dila, walay kapuslanan ang iyang tinuohan, ug naglimbong siya sa iyang kaugalingon. Alang sa Dios nga Amahan, ang putli ug matuod nga tinuohan mao ang pag-atiman sa mga ilo ug sa mga byuda sa ilang kalisod, ug ang pagmatngon nga dili kabulingan ang iyang kaugalingon sa kangilad sa kalibutan. Amahan namo nga Dios sa makagagahom, nagpasalamat kami nga imo kami na pong gidala sa balay alampuanan aron makadungog na usab sa imong mensahe, makabati na usab sa imong mga pulong, makakat-on na usab sa imong mga pamaagi, nga magdala ka namo sa imong mga saad nga kami imong luwason og panalanginan og dadon sa langit nga imong giandam. Padayon mo kaming gibless bisan pa sa mga katawhan nga niya karon, sa mga katawhan nga makabati sa imong mga pulong ug sa imong mga katawhan o Dios nga nagapaminaw, nagasunod, nakiguban, nakigduyog sa mong pagsimba kanimo pinaagi sa Facebook Live ang pulong mo kinambuhi ko. I declare blessing in Jesus name. Salamat o Dios sa imong pagpanalangin kanamong tanan. Amo kang daygon, pasalamatan, pasidunggan. Among itugyan isalig diha kanimo ang among kinabuhi diha sa pagpamati karon kanimo. In Jesus name we pray. Amen. Amen. Akong gihangyo matag usa paglingkod. Ako nagpasalamat ko sa Ginoo mga kaigsonan. Gadahom ko nga kani bitang una usahay advance kay sa miaging Miyerkules 26 pizza 26 biyahe mi si Rapin. Salamat kay Kus Ginoo sa iyang kinabuhi nga dali kay siyang makakuyog kay wala pa man pud siya giatiman. Ang iyang giatiman dito katurmang iro. Nya iya taong giingnan nga Brownie anhara usa ka kuan puasa laksa ha. Iko nga ako tang tawagan si Russell nga nalimot man pud ko nga ako tang ipaadto sa Aldrich dito para dili mapas mo. Ingon po siyang giya ko nung gibadgetan o linutuan ko nung og pila ka adlaw. Nya biyahe may mga kaigsuonan gikan dinhi paingon dito sa gihulngan. Salamat sa Ginoo nga wala ragyoy kakulian. Pagka 20 City sugod na kog seminar nila pagka 20 City adunay mga pastor dito kay doon na may duha ka simbahan dito nga gidumala sa mga katawhan o mga alagad sa Dios niya pagka 20 City. Pagka 20 City sa hapon medyo ni sakit ang untiyan. Grabe yung sakita. Yan kaanam mayang kasakit, grabe yung sakita. Kana bitang sakit nga magdagandagan, bukol-bukol dire. First time kong nakasulay ato nga grabe yung kasakit. Ginganlan ko no to nila og ginganlan to nila si Roll.
nga makamatay kuno ng sakita kay sa miagi pong tuig man siguro to nga dunay estudyante nga maupay bag-o pag yung ni graduate gisakitag tiyan namatay wala gyud maabot sa ospital ba. Unya pag humag panyapon may samtang naghirag ko ning balik og sakit agdagandagan naman og sakit dire. Ko nga nag-review ko, nagampo ko, unya gapaampo og gyud ko. Akong gipatawag ang ato mga kaigsuonan. Nagluhod sila, nagbayaw sa ilang mga kamot nga nagampo, nangayo og milagro sa Dios alang sa ako ang gipamati. Pagkalas susugod namon kong kalibang, sugod na kog suka, permiro suka. Habwa gyud, habwa, grabe gyud hinabwa ay nya. Sige po kog kalibang nya tubig ra ba? Nya sige ra bagulan-ulan hangtod alas 10 nya ang nakalisod ato kay naluya ko sa pagpinugong sa sakit sa kuntian. Unya ampo na sad, inampo ay na sad. Nya grabe yung sakita. Hangtod niabot ang time mga kaigsuonan pagka alas 12. Murag ni bati na kog luya, muna mo ipuin akong lawas. Nya sige ra pug atog CR. Unya dito na ko sa second floor, pag-abot sa second floor, suka na sad ko dito sa sink. Grabe yung sinukahin niya, balik na ko CR. Niabot sa punto mga kaigsuonan luyan ako. Nya giat nga day ko nila nga nagulat silang mamuyahok akong mata. Karon po ko nakapamalandong nga akong mata maglisod may puyahok kay mura man niglikoton. Kanang wala ba say dili prehan ng Gio ba nga naay butanganan og eyebrow. Ako awa man ay kabutangan. Mura na siya pikot. Di gyud maglisod siya og pamuyahok ba. Unya mo ilang gihulat pag paminaw nako mura gyud og nahutdan og tubig ana bitaw. Unya ayon ko nga nagkinahanglan ko og kanang dehydrate kanang wala man sad. Kuha na lang kog asin gamay nga ininit dayong amdam ko og gamay kay layo man gud kaayo ang dalan ba gikan sa among namutangan nga higigdaan Mulakaw pag usa ka oras unya sa payan ra pag di dangog pertigong dangoga. Unya ang ilang una ila kong balaon or kaha ila kong kayungan ana bitaw. Iko nga murag di naman ko kaabot. Sige kog tayam-tayam atong asin. Nya gilugawan pag ko nila grabe ang ilang pag-atiman nako. Wa gyud sila tulog tanan wa gyud sila tulog. Unya ang nahitabo mga kaigsuonan kanang suka na sad ko, ato na sad ko CR unya may ra ba og suka nga sukara magdungan ra ba? Malibang suka niya sirit yun ba? Nya gawas ana pertigyong sakita kong tiyan. Last ato ni ana nagyud ko propin. Dad ako ninyo sa ospital. Naman tay pagampo kay gitungog man nas Ginoo pero nagkinahanglan ko i-dextrose jud ko. Kinahanglan ko i-dextrose kay akong nakuanan kay base og mahurot ang ako ang fluid ba, ang ako ang tubig. Muto nga nagunahon ako sa ako ang asawa, nagunahon ako sa akong mga anak. Iko Lord gagmay pa gyud sila. Iko Lord daghan pang buluhaton. Palab nga ko. Unya, balik ko CR mga kaigsuonan na pag-abot dito, grabe. Ayun ko nga, mura man kong madaot yun ane. Kay, lupog naman ko, wala naman ko kasod sa ako ang krasones. Nakamatikod ko, di naman ko kaya. Dito na ko suod, gani, nanipir. Pero nara ko nauna. Di ko akong kiingnan sa Brad Sarapin. Bro Pen, murag daot yun ko ane. Isa ayaw, god hilak na Brad Sarapin. Hilak na siya. Isa ayaw, god na pastor, balaon tika. At tutahin kong una-una, magod, Mulakaw, mubala. Uska oras, unya gikan sa balay, uska oras pang lakaw, unya abot dito sa highway, mudagan pag uska oras. Isa mo abot ang ospital, lingkong daot, yun ko ani. Milagro yun sa Ginoo, Lord, palab nga ko. Imog yung nga, kuan, imuhag yung nga, kanang imong gaho mo, manalipod na ko. Nya, mayo gayud ang Ginoo mga igsoon kay, kuan ba, iyag yung gidungog ang mga pag-ampo kay ang pastor po nga nag-atiman nako Mulakaw naman sila madto na pud sa pikas kay kung mukram ko no ko na ay makapisil-pisil na ay makatabang-tabang ba kung mukram nako kay mag-ilindasay naman ko mura man kog manaog ba munaog gusto na kong manaog sa lingkuranan niya gusto kong ilindasay na bitaw nga mo to nga nag-ampo ko ni pag-abot nila giingnan ko nga naay liso nga akong ipainom nya mao kuno ni tambal sa mga NPA
NPA kuno gahatag ana kay grabe kunog mga tambal ang mga NPA kay daghang mga NPA diha. Kanang krusada ko sa una pati daghang NPA diha. Ang nahitabo kuan gipainom ko nila 7 ka liso. Ditso na kog inom. Ana nya gi gupok ni kaon pod brad sirapin og usa. Nya ang nahitabo mga kaigsuonan kay pag human na kog inom kalibangon na masad ko ay kung na. Sa akong paminaw last na gyud to. Di na nako kaya murag collapse na ko ba. CR ko dito ko Lord tugyan nako nimo Lord. Pero kung nahuna naas mga anak nako kung lagmay pa sila Lord daghap ang buluhaton nga kinahanglan akong humanon. Nya tungtong ko CR naunsa man ang pagtindog nako mga kaigsuonan muro man ko gulay sakit. Wa po ko maluya. Grabe gyud mga kaigsuonan ng Dios nga nag-ayo. Unya ingkong wa na ko'y sakit. Sa okay na ba ka? Grabe na okay na ba gyud ka? Ko okay na. Higda ko diha sa kuan na ay bangko higda ko. Ila kong giatiman pag ayo grabe ang ilang pagatiman nako. Karon kay mura mo kog nahimuot nga kay naghirag na mo pud sirapin. Isa ingon na siya nga kining lisuha may rani kunong imnon kung naay sakit. Pero kung kanon kuno sa walay sakit, kuyaw, delikado. Kay gikulbaan na po siya, gibutok-butok. Iko ka. Nahimuot ko ba nga, murag nakulbaan, kay basig siya na po'y among tabangon. Hindi na pa ko katabang, kay bago kong naulian. May gani, kay siguro na ito siyang nakulbaan ba, nagpalpitit lang siguro to siya. Kay gikan ko to siyang nihilak. Nya, mo to nga, daghan yun nga, nagtuo nga katong lisog yun ang nakaayo. Nya gitawagan ni Brad Sirapin nga kubra sa to dili magic beans kay gi magic ra kuno dali ra kay naayo. Pagkaugma sa yumi ni atog sa wifi ya nagpa-wifi ko kaming duha. Unya dito sa amo ang gi-wifi ya naay balay dito nga nakakita mi og kanang magic beans katong gipainom nila nga kuan liso. Karon kay git-interview ko kay suwito man sila kay ang ihabiyang mga kuan kaniadto mga walhon kuno. Suwito kay sila kipangutan ako nga gidukdok ba kuno isa nako giinom kay gahi man ang lisuha. Gahi. Unya ang nahitabo wala man ako dukdoka isang imuhang gikaon kanang gigupog sa imong ipon kung wala sa dili gyud mo ipik. Sa pagkadungog nako nga ningon siya nga dili mo ipik ang maong liso. Niabot sa akong nahuna dayon giayog gyud ko sa Ginoo. Giluwas gyud ko sa Ginoo mga kaigsuonan. Nya anang ngong lugara naay usa ka estudyante nga bag-o pa gyud ni-graduate gisakitag tiyan patay gyud. Wala makaabot og ospital. Nya grabe ka maayang Ginoo kay bisag sakit ka ito suka kalibang pa gyud. Unya nakawali pa gyud ko sa anniversary. Nya nakadasig pa gyud ko nila. Wa matuod mahuman ang seminar. Nakasugod lang ko sa kaadlaw. Unya gusto pa gyud na akong humanon pero wala na may mitulog. Kinahanglan gyud kong motulog kay wa gyud ko tulog ato. Wa na ko kabalik nila og tudlo. Unya hangyo sila nga basig makabalik ka or kaha diri na lang sila magseminar. Sila nay mo ari. Nya masalamat ko sa Ginoo sa kinabuhis mga pastor nga grabe nagatiman nako didto. Nya grabe pud silang nagatiman sa mga katawhan didto. Gani ako sa ning testimony gamay. Daghan nga mga amahan dito nga kaniadto grabe gyud kabisyoso ha. Usa sa mga nahimong instrumento kana si Pastor Jomar, nakaariman na si Pastor Jomar. Kana si Pastor Jomar kapila na magkatulog libon. Unya mao pay maningka sa iyang asawa kung moabot na sa iyang balay magmangayo dayon og painit. Unya ang iyahang mga anak nagsimba naman sila kasi Pastor Alwen nga ato ang gitudloan gigiyahan pod sa pagdumalag simbahan dito man gibutang sa Ginos Bantulinaw sa Plaga. Ang iyang mga anak nagsimba hangtod iyang asawa niabot ang panahon desisyon siya nga musimba siya. Pero naaragyod ang inom, naaragyod ang sigarilyo, naaragyod tanan. Nadugay mga kaigsuonan niyang simba kanang nakamatikod naman siya, di naman siya ganahang mo tabako, di na po siya ganahang mo ino. Unya ingon siya nga nagkalisod gud sila. Nya daghan pag yung nagyaga-yaga nila kay atong bagyong audit napukan man ang ilahang balay. Unya giyaga-yagaan siya na simba-simba man. Pukan lagi ang balay, di na nakatukod. Unya gianggaan na sila mga buang kuno kay
kanagon ang ilang mga silingan, ang ilang negosyo gud sa kasagaran na ng pagkatasanon o ang linantuyan, ang ilang yung mga produkto pagpananom og tabako. Karon wala biya didi sa pastor nga mananom. Wala gyud didi. Nakasabot lang sila nga dili maayo ang pagpananom. Sa ilar pong nauna, wala na sila mananom karong katong komprador des atbang. Di naman kapangumpra kay wala na may tinanom. Nya giingnan kanang lahig tinuhan mga buang. Nya isog na si Pastor Jumar sa una, karon pailob ra gyud siya. Sa sige sa giingnan nga sige sa giingnan mga buang, sige ra po siya pailob. Kanang sige niya kanang tao nga sige ingong nga buang, sige ingong buang. Karon gi-bless sa Ginoo, kabalo ba ka? Kabalo ba mo? Sa matag anniversary, siya ay muhatag kuryente kagahapon nihatag og pikas baboy nag-ihaw gihatag sa simbahan. Nganuman wala na niya mapugi ang iyang kaugalingon sa sige niya ingong buang. Iya ra itong pagtuo nga ang mga lahig tinuan buang. Kay nganuman tinuod yun nga kita sa kausapan. Nya katupod si Brother Ruel mabuntagan atos libon. Nya ingon siya discuss siya sa iyang testimony nga iya sugilo namo nga ingon siya pastor kanang grabing ginastuhay, mahalinan kong tabako, mahalinan kong baka, ginastuhay gyud dis barkada dito sa highway, mag-inom rami, inig uli nako singkahan pa nako kong asawa, kay magpakapi ko, nya magyampungan taw na akong anak, mga anak ko niya magyampungan. Naghulat kong hatagag kindi, naghatag biskwit, wa may ikahatag kay nahurot mas inom. Pero sa dihang nakadungog sa pulong sa Dios, nagsimba siya. Pati iyang orasyon nga pakubol, ilang gisunog, iyang gisurrender. Karon bag-o og porma na kay siyang tao. Muna, salamat kay sa Ginoo. Kini manggong ato ang panagtigom, kini ato ang panimbahon ba? Dili manggod relihiyon ang atong gipabarog, kundi ang ato manggong gipabarog dinhi ang mensahe sa Dios, ang pulong ni Jesus ba, ang pagtulunan ni Jesus. Kay daghan kay nabag-o sa pulong ni Jesus. Ug sa dihang nabag-o ang tao sa pulong ni Jesus, mga kaigsuonan, gipanalanginan sa Dios ang mga taong nabag-o. Kay kabalo man gud ang Dios nga ang tao gani mabag-o kung iyang panalanginan dili man gud na masayang, dili man gud na mausik. Muna kabalo mo si Pastor Jomar, dako kinagbalay niya, iyang balay perting daghan nag-atik. Katong mga tao nga sigig bugal-bugal niya, ning gamay na og balay, ni samot pagkalisod kay sige magbisyo. Si Pastor Jomar nga sige nilag iyong nabuang na, nalikoy na, dako na noon kay balay. Pero kabalo mo, bisan sa kapila siya daog-daoga, iya ra gyapon gihigugma. Nganuman, nakasabot masas Biblia. Ang naitabo, mga kaigsuonan kato si Brother Rowell pod nga nagtestimony kanang kaniadto maglisod siya og kanang buhi sa iyang pamilya karon na ana sa saktong Pinoy-anan. Unya naka 2 years siya nagtrabaho. 3 years kapi nagtrabaho sa Simala. Kanang 3 years sa Katoliko pa siya sa una nagtrabaho sa Simala. Kanang 3 years, daghan kayo siyang nakatunan, nahibalan, unsa gyud ay ang Simala. Ninggawa siya. Dili lang ko mo istorya sa iyang mga istoryan kay live man ta. Ingnon po dahin tang nanaot. Pero ingon siya, tinuod gyud pastor. Kaila sa kinsay tagiyan ng Simala, korpo man na. Muna ninggawa siya, unya ningon siya nga sakto gyud nang giingon sa mga pastor nga mubasag Biblia og tuhan ay kinabuhi i-bless ka. Dili lang nako isugilon ang iyang gisugilon mahitungod sa problema si Mala. Kay social media biyata. Muna nga ingon dinhi sa Santiago, paminawa ragod ninyo mga kaigsunan ang Santiago. Ingon dinhi kun may nagtuo nga siya relihiyoso. The word siya relihiyoso kanang bitang tao nga relihiyoso, kanang mubarog nga iyang relihiyon sakto, iyang relihiyon tinukod gyud sa Dios, iyang relihiyon dili tinukod og tao. Kining mga mensahia matud pa ni Santiago, kun may nagtuo nga siya relihiyoso, apan wala magpugong sa iyang dila, walay kapuslanan ang ilang tinuohan, og naglimbong lamang siya sa iyang kaugalingon.
Kay dito sa atong pagtukod dito sa simbahan sa Platagasanon, nagkrusada ta dito 2018, mingtukod ta 2019. Unya, 5 namang katuig ang Bantolinaw, natukod na siya 2020, kay 2025 naman taron. Ikalima namang anniversary. Pagtukod ang mga simbahan, grabe yun linutusay. Miingon ang mga tao, tukod na mo sila simbahan sa tao, dili tinukod sa Dios. Mao na kiingon ni Santiago ba, daghan kay mga tao nga moabot sa panahon nga moabot na ang katapusan, daghan nga mga tao nga nagtuo sa ilang kaugalingon nga sila gyoy saktong relihiyon. Sila ang tinuod nga gitukod ni Jesus Christ. Apan si Apostol Santiago nga alagad gyud ni Jesus Christ, apostol gyud ni Jesus Christ. Nagbilin siya sulat, nagbilin siya mensahe aron ato yung makatunan bitaw nga dunay mga taong kusog kaayo mo angkon pero walay pagpugong sa ilang dila. Dunay mga tao nga kusog kaayong mobarog mo angkon nga sila gyoy tinukod ni Jesus, sila gyoy tinuod nga relihiyon, pero wala gani pagpugong sa dila. Matud pa ni Apostol Santiago, way kapuslanan ang ilang relihiyon. Bisan kita, kung dili ta kaantigong mapugong sa atong dila, imbis mo daig ta sa Dios, mangyubi ta sa mga tao, way kapuslanan ang tong simbahan. Amen ba? Munang ang gibuhat sa ato mga kaigsuunan, mga pastor dito, pertimang pagkadaghan ng pastor gyud ang kuan kanang Negros, gadugol-dugol gunang mga simbahan dito. Gadugol-dugol ang mga simbahan unya. Nganong nagkadaghan ang mga simbahan diha sa Negros, mahitungod ang pagsangyaw sa pulong sa Dios. Kay ang mga tao na kamatikod, daghang mga tao o daghang mga kinabuhi na nga usab, daghang mga kinabuhi nga nabago, og sa dihang nabago og nausab ang kinabuhi sa matag tao, gipanalanginan sila sa Dios. Munang kung moadto ta sa Plaga, dunay simbahan dito nga ang outlanan kana lang kani balisbisan ra. Kani simbahan, diha pod simbahan. Matag Sabado ang simba sa pika simbahan, diri sad matag Domingo. Nganong inaana man, tungod kay diha sa pagsimba sa tinuod nga pagsimba sa tinuod nga Dios, naagyoy kausaban. Pero tindagahan ang simbahan dito, nagtukod po tag simbahan dito sa Plaga. Mas indot po to ang ilang simbahan dito. Nya dito sa Bantolinaw. Unya niingon dinhi, alang sa Dios nga Amahan. So, alang sa Dios nga Amahan. Ingon si Santiago, alang sa Dios nga Amahan, ang putli o matuod nga tinuhan. The word putli, kanabitang walay mansa, walay puling, walay sala, alang sa Dios. Kay moingon tang alang sa Dios na ay pulong alang sa tao. Kung moingon tang alang sa Dios, alang sa tao, sumala sa panabot sa tao. Kung ang tao mo'y pasabton, naagyoy simbahan nga ilang ang kunon nga kini tinukod yun ni Jesus Christ. Kini yun simbahan na tinukod og mao yun ni matuod nga simbahan. Pero matod pa sa ni Santiago, alang sa Dios nga Amahan, tanawa, ang putli og matuod nga tinuhan or matuod nga simbahan, mao ang pag-atiman sa mga ilo o sa mga byuda. Ang mga ilo o byuda, giskutan diha, kana bitang wala makaila sa Dios. Kana mga taong wala makaila sa Dios, mga ilo na kumbaga, spiritually nga bahin, mga ilo na sila, wala na sila makaila sa Dios. Kung ato na silang atimanon, kita ang tinuod nga dunay relihiyon o tinuod nga tinuhan, sumala sa Dios. Kay matod pa, alang sa Dios nga Amahan, ang putli matuod nga tinuhan, mao ang pag-atiman sa mga ilo o sa mga byuda sa ilang kalisod og pagmatngon nga dili kabulingan ang ilang kaugalingon sa kangilad sa kalibutan. So diha giklaro ang mga ilhanan ni adtog yung tinuod nga mga tao nga nagtuog Dios. Dini giklaro kung ang Dios pasultion kay misulti man si Santiago sa gisulti sa Dios, kumbaga alang sa Dios
nakasabot ta sa ani nga pulong alang sa Dios. Alang sa Dios, kung ang Dios mao'y pasultihon, kumbaga, ang tinuod nga relihiyon, ang tinuod nga tinuhan, katong tinuod nga nag-atiman sa mga ilo ug sa mga byuda. Kinsa man ni mga ilog mga byuda nga karong panahon na may mga byudang dato. Di naman na sila ang ay atimanon. Kana bitaw ilog mga byuda, katutong mga taong nalayo sa Dios. Katong mga taong wala kailag Dios, walay relasyon sa Dios. Mao na nga kung ikaw ug ako padayon natong atimanon ang mga tao nga wala kailag Dios. Kita ang ilhon sa Dios nga tinuod nga simbahan ug tinuod nga naay tinuuhan. Ikaduha nga ilhanan alang sa Dios ha, dili alang sa tao kay kumingon tang alang sa tao. Daghan kayong mga tao mo angkon nga sila'y tinuod nga simbahan, tinuod nga relihiyon, pero grabing makapanglibak, grabing makapangnaot, grabe ang mga bisyo. Ingon ang Dios, kusog kay mo angkon ni mga tawhana, pero alang sa Dios, alang kanako ingon ang Dios, ang tinuod nga relihiyon, ang tinuod nga tinuhan, dunay taong giatiman, dunay ilo ug byuda nga giatiman, ug ang ikaduhang ebidensya mao ni ilang gilayo ang ilang kaugalingon sa kangilad sa kalibutan. Munang way Kristohanong bisyoso. Kung doon naman mga kaigsunan kaniadto karon, hinay-hinay na nimong gilikayan. Nakakita ang Dios sa imong tinguha nga mabag-o ka o kinumdumitabangan ka sa Dios. Dili magic ang kausaban. Timan ini, dili magic ang kausaban. O dili pod hypocrite ang kausaban. Ang kausaban mga kaigsunan dili na sa magic diha mausab ka. Sama sa testimony mga kaigsunan sa usa ka tawo nga gikan sa prisuhan. Ingon siya kay siya may nag-ihaw sa mga baboy dito. Ako siyang gilaila. Nya ingon si Pastor Billy nga mao'y nagdala dito sa Plagatasanon. Isa pastor kining tawhana grabe ni kabati og kinaiya. Kay nga naman nasa'y asawa, nasa'y duha ka mga anak, gikan sa prisuhan. Kay kung mahubog lagi, hit-hit pag yun siya Cebu, hit-hit pag yun siya og kanang rugby, bulkasil. Unya kung ang kabalo siya unsay mga trip aning mga bisyuha. Unya nagdanong pag yun siya marijuana. Karon muipik na gani ng iyang bisyo, di na siyud mapugngan. Kanang mag-wild bitaw siya. Nya ang naitabo, nag-away na isig kaigsuon, grabe na inawayay. Ning duol ko nung tiyang magulang, giibdan niyag sundang o gitikbas, taga ko ninang kalon, hapit ko nung mapikas ang ulo. Na priso siya, dito sa prisuhan, dito siya giwalihan sa pastor. Sa dihang na ay pastor nga nagwali dito sa prisuhan, nakapamalandong siya nga gigugma dahil sa Ginoo. Pero sa diha nga nakagawa siya, ngita din sa simbahan, karon kay ang iyang bisyo maglis man niyang biyaan. Balik na po siya hitit. Balik na po siya karon kay nagsigi siya pamalandong. Siya naa magay pagpamalandong ang tao. Tama ba? Di ba kita naa magay tay pagpamalandong, na tay pagtimbang-timbang Naay panahon nga mag-inusara ka. Siguro kung nagtrabaho ka sa imong uma, nagtrabaho ka sa imuhang balay, kabalo kung mamalandong ka. Maniid ta ba? Maniid, samtang naniid siya mga kigsunan, isang naon siya namang kuan Dunay panahon di sa kasabot sa iyang kaugalingon. Ingon siya nga, napriso ko, giwalihan ko, nabag-o ko, unya balik na po kusbisyo karon na napoy problema. Hangtod na malandong siya nga sulay kuno kog simba. Sa sige niya simba mga kigsunan kabalo mo unsa karon wa na gyud say bisyo. Ngano man, nakatestimony siya nako sa uban sa mga kauban dito. Isa bisag saon niyag simhot sa bino. Bisan saon niyag kuaning pailin-ilin sa tabako, mura siyag musuka. Kabalo mo siya, karon gigamit sa Ginoo nga usa ka magsasangyaw. Ato pakpakan ng Dios. Nya kabalo mo siya, lipaay kayang asawa nga nagtestimony siya nga iya kayo ang iyang asawa. Nya pati yang mga anak na purma. Insabi nimo sa una, hilasan kay kung mag long sleeve, pero karon nindot man day mag long sleeve.
Na forma ang iyang kinabuhi. Unya, mauna nga, diha giklaro ni Santiago ba? Kini si Santiago, usanis mga 12 ka mga apostol. Kaila namang gyud sa mga apostolis ni Jesus Christ. Di ka kakita sa kinabuhi sa mga apostolis nga nagbisyo. Wala sila'y mga gisimbang mga estatwa. Gikan sa ilang pagsugod sa pag-alagad sa Dios, sa pagsunod nila ni Jesus Christ, hangtod na matay sila. Dili ka kakita sa ilahang mga testimony, dili ka kadungog sa ilang mga mensahe nga miagni og tao nga simbaha ang mga Dios-Dios. Ang ilahang giagni, ang ilang gisangyaw, simbaha ang Dios. Matod pa ni Santiago, ang tinuod nga relihiyon, ang tinuod nga tinuhan, gilikay nila ang ilang lawas sa kangil-an sa kalibutan. Amen ba? Amen? Muna nga, daghan kay nalipay mga kaigsunan pag-abot dito, dili pa yung tako nila papulion. Ya, pag human o paniod to, ila kong giatngan, kanang hipos naman ko dito, perti hinipusay ni Antod itong usang batirin, nabilin ang inani nabilin, kay perti na kong hinipusay dito, kung wala na yun untay mabilin. Unya karon gaatang man di sila sa gawas. Unya daghan kay pangutan na pastor, asige po kog hangtod na paos na lang kog tinubag. Sa discuss gyud isa pastor ba? Ko nga mahangyo na lang gyud ko kay na ako'y giapas, kay na po ko ihatod sa tanhay. Kay alas 2 na. Nya mubiyahe pa ko, mulakaw pa mi ka oras nya. Pertipong pagkainita. Lakaw mi Brad Sirapin. Kaming duha sige mag-istoryahanay. Nya mi perti na mag-inita, awa na mi mag-istoryahanay, bungol po ming duha. Perti no ang inita gyud. Kay lakaw gyud piti layuat. Grabe pong inita. Unya mao lagi tong giatngan ko nila. Kay gusto silang magpangonsulta daghan sila mga pangutana unya ang mga pastor niingon nga pastor kanang unsa man giimuhang kuan kanang unsa man giimuhang ka tambag ingkong inani na lang og dili na ko kaya nga mobalik diri kay pertigong layua. Kabalo ba mo mga kaigsunan nagdala kog 7,000. Pliti na lang sa sakyanan. Amo ang kaong-kaon. Unya gasolina gamay kay nabilin sa 7,000. Pero kabalo mo unsa? Nagasto na ko ng kwartaha tungod kay gihigugma ko sa Ginoo. Nagasto na ko na tungod kay nalipay ang Dios. Kabalo kong dunay na bago sa among pag-adto. Dunay na dasik na ligon. Unya, lipay kay ko mga kaigsunan, kay pag uli na mo, hayahay kayo. Ning kalitra mong pidok ang sakyanan, di naman po mo andar. Di na yun mo andar. Tuyog na si Brad Serepin. Ko nga, bro, bidyo-bidyohi ko. Kay atong pangitaon ng sakit. Ito nga, amo ang gikulit-kulit po. Kay nakabalo naman ko unsay mga depekto kasagaran sa multicab. Dali ra kay nakitaan. Nga salamat kay sa Ginoo nga, grabe ka safety ang amo ang biyahe. Una nga, mao ni siya angay natong hinumduman sa ato karong panaguban. Kabalo ko nga, kaantigo kang mamalandong. Batanon man ka, hamtong man ka. Kabalo ko nga, kaantigo kang magpakisusi ba? Kung sa unang mga panahon sa pulong, murag naghinuktok ba? Kasulay mo hinuktok. Naay mga panahon nga maghinuktok ta, mga utana ta ba, nganong inani man ko? Nganong inani man ang ako ang kuan? Pero kabalo ko nga, sama ka nako ug sama ko nimo nga kaantigo kang mo timbang-timbang. Amen ba? Amen? Now, dunay usa ka alagad sa Dios mga kaigsunan sa Biblia, kini si Josue. Leader sa mga tao, grabe ka, daghang mga tao ang iyang lideran, tibok yung mga Israelita. Katong gibasa ni Brother Serapin sa Josue. Si Josue mga kaigsunan nga naglead sa linibuan ka mga Israelita, nakabantay siya nga daghan kay mga Israelita. Kini mga Israelita, mao gyud ni ang katawhan sa Dios. Amen ba? Kini si Brother Moses, mag-brother magyud ko bisag magulang nako siya, pero ang imo mong kung dagway murag bata pa man gyud gyapon ni Brother Moses. No? Labi na karon nga murag ni aksyon hanap ang iyang kilay, murag ni bata gyud samot. Oh.
kana si Josue, grabe na kayo kadaghang mga Israelita ang ihang gidala. Nakita niya sumala sa gibasa ni Brother Serapin nga samtang nagbunitor si Josue sa mga Israelita, daghan na kayong giila ang mga Israelita ang Dios-Dios. Ang mga Israelita miyukbo, misimba sa mga Dios-Dios sa Amorinhanhon. Sumala sa gibasa kaganina ba? Na mga Dios-Dios sa Hitihanon, Pilistihanon. Kabalo ba mo mga kaigsuonan ka ng mga Dios-Dios? Karon, dili na siya bag-o lang. Naana na sa panahon gani, sa panahon ni Abraham, sa panahon ni Isaac, sa panahon ni Jacob. Kabantay mo, doon ay anak si Jacob, doon ay anak si Isaac, si Jacob o si Esau. Okay? Brother Moses, no? Murag makakontak na yung Brother Moses, kahimpasa gini sa Biblia. Si Esau o si Jacob, nag-away na sila. Kay giilog ni Jacob ang pagkamagulang ni Esau. Unya wa na may mahimo si Esau kay sa dihang giilog ni Jacob ang pagkamagulang, dito man gi-release ni Isaac ang blessing. Sa dihang gi-release ni Isaac ang blessing adto kang Jacob, nasina si Esau. Nagplano nga patyo niyang igsuon moto nga ning laylo si Jacob dito sa iyang uyuan nga si Laban. Okay? Mura siyang nibalhin pa. Murag pray hagod karon na mga uyuan tuas laing lugar o niya dito ni adto. Unya karon ang iyang uyuan dunay anak si Leah ug si Raquel. Karon kay nasawa man na ni Jacob. Nahimong asawa niya ang duha ka magsuon, si Leah ug si Raquel. Pag uli niya balik sa Kanaan, si Laban dunay mga Dios-Dios. Gikawat man na siyang anak nga si Raquel. Giun sa pagkawat ang Dios-Dios ni Laban, gisulod niya siguro og gamayng bag, unya gibutang dito sa montura nga iyahang gisakyan dito sa kabayo. Wa gyud kit ini Laban. Buti pasabot ba sa unang panahon dunay mga tao nga nagsimba Ginoo pero dili Dios ang gisimba. Tama ba? Tama? Munang ikaw, ako, kita, sigurohon nato nga kini atong gisimba Dios gyud, dili kay Dios. Dios gyud ba? Amen. Usas mga tinuod nga ilanan nga gipakita karon sa Biblia, ang tinuod nga tao nga dunay Dios, ang tinuod nga tao nga dunay relihiyon nga sakto, tinuohan nga sakto una, nag-atiman sa mga ilog mga byuda. Wala magpasabot nga mangita tag mga ilo ug mga byuda atong atimanon. Kay di ka kakita rog ilo nga walay gikaon. Di ka kakita rog mga byuda nga walay gikaon. Nagani roy mga byuda. Naminyo pa man gani noon og kuan tarong kay na may kwarta ang mga byuda ron. Ang ilog byuda nga gisulat diha sa Biblia, spiritually nga pagsabot katutong mga taong walay Ginoo, walay Dios. Amen. Munang kita padayon tang musangyaw sa pulong sa Dios. Padayon natong iisabwag ang mensahe sa Dios pagkabig sa mga taong wala pa ay Ginoo. Nya kabalo ba pa ang mga taong walay Ginoo? Grabe na sila mustan nga naa na pod sila Ginoo. Mao na sila ato ang sangyawan sa pulong sa Ginoo. Unya ikaduha nga pamaagi, ikaduha nga ebidensya nga gipakita ni Apostol Santiago sa tao nga tinuod dunay relihiyon, sa tao nga tinuod gyud nga naay tinuohan, naglikay sa kangilad sa kalibutan. Munang ang mga Kristohanon dito sa Bandolinaw, gianggaan na noon silang mga buang, anuman, kay gilikay nila ang ilang kaugalingon sa kangilad. Giunsa nila paglikay? Wala nang sila mananom og tabako bisag dagko gikita. Pertindag ko kita mang tabako dito. Pertindag ko kita. Naidako nakadako na nakatukod og balay niabot og 1 million na. 1 million. Usa ka milyon og tunga sa milyon ang gasto. Unya kasagaran tabako ra. Pero ingon na nga tumakigsunan dito, wala mamiingni sa among pastor nga dili mananom pero gipabati mis Ginoo nga maglikay. Kay nganuman damor sila nga milikay sa bisyo, damor silang gilipay sa Ginoo. Amen?
Unya damor silang naa sila'y kalinaw, naa sila'y pagsinabtanay. Unya ako mismo makasudong sa ilang balay ba, ilang pamilya na agyoy pagtinagdanay. Nindot man gud kaayo ang pagpuyo dihas pamilya. Magtiayon bitaw kanang banag asawa. Nindot gani kayo manimbang mag-holding hands. Diba no? Magtinagdanay ba? Alisod po kayo mag-holding hands dire nya dito sa balay magsingkahanay. Di sad na mao ha. Muna nga usas mga pamaagi nga ang bana mutagad na sa asawa, ang asawa mutagad sa bana, magsudong ang mga anak, muingon gyud ang mga anak sana all. Malipay gyud ang mga anak. Kung malipay ang mga anak, hinumdumi, mas unang nalipay ang nagbuhat sa tao, mao ang Dios. Unya gaan kayo na sa Dios ang pag-release of blessing. Muna kung akong tan-awon lang ang mga kahimtang sa mga Kristohanon dito, makita man gyud ta nila kay karong Marso mo ariman sila. Nya lipay kay sila nga nagtestimony po ta dito kung giunsa pagpanalangin po sa Ginoo ang ato ang simbahan. Gani ako silang giingnan basig karong Marso before atong Thanksgiving do na tayo youth camp. Tapukon sa Dios ang tanang mga batan-on sa ato ang organisasyon. Kay do naman tay simbahan sa Mualboal, doon na tayo simbahan sa Bantulinaw, doon na tayo simbahan sa Plaga, doon na tayo simbahan sa Sudlon, doon na tayo simbahan ibin sa Tarcom, doon na tayo simbahan dito sa napagitay mga kaigsuonan dito sa Atbang sa katong tugpahan sa Abyo ni Ramon Magsaysay. Kung sa ganan ng lugar. Kantipla. Na diha. Atbang sa Kantipla mo itong bungton nga natugpahan sa Abyo ni Ramon Magsaysay. Naputay mga kaigsuonan niya, magtapok na sila dire. Unya, ako ang gihuna-una, interchurch ta. Put ipasabot tanan nga mga born again, tanan nga mga simbahang Kristohanon, i-welcome nato. Mapuno ni sa presensya sa Ginoo. Nya, kabal po ba mo unsa? Doon na tayo igsuon nga miingon. Wa man ko kakita ninyo, pastor, pero gibati ko nga karong anniversary, nagtigom ko, muhatag kag usa ka dako kayong baka. Unya nanay kihatag nga baboy dako na. Nya moon ato nang ibaligya ingon ako nga asawa dako naman kay nibis ato sa ning ibaligya dayong ipalit na po duha or tulo. So naatay daghang baboy na apoy mga kanding. Nya kisa may mukaon na ang mga tao kita mga tawan sa Dios. Amen ba? Amen. Enjoy ra gyud ta diha sa presensya sa Dios. Kay mo nay giingon sa Ginoo, paglipay mo. Amen. Inay mo tapad paglipay. Kay ang pagkamalipayon makaayo sa lawas. Inanay ang kamatayon sa pagsubo kanunay mo nang kita di ta dapat magsubo. No? Tungod sa kalipay ni hapit ko dito sa mall, nya nakikita ang kugsungkod, akong gipalitan na papalo. Salamat sa Ginoo. Manindog ta unya atong pasalamatan ang Dios. Usa sa mensahe nga angay natong bantayan. Ilayo na to atong kaugalingon sa kangilad sa kalibutan. Inay mong tapad palayo sa mga tao nga ngilad og batasan. Kay matakdan man ka, no? Sa mag-ampo tato itaas ato mga kamot, amahan mo nga Dios sa mga kagagahom, nagpasalamat kami, nga imo kaming gitabangan, imo kaming giubanan. Salamat Lord sa imong pag-atiman o pag-amuma sa matagusan namong kakinabuhi. Salamat Lord sa imong pagdasig, pagligon, pagtudlo kanamo. Giyahi kami nga ngamong kinabuhi Ginoo dili gid mahinto pawak sa dautan. Padayon kanamong daygon pasalamatan tungod kay magagiya ka kanamo. Di nang among kinabuhi magpabiling balaan og matarong sa imong atubangan. Daigon kanamo sa tanang panahon, amo kang halaran, awitan, pasidunggan, hangtod sa imong pag-abot ug hangtod sa kangturan. Among kinabuhi alang lamang kanimo, ang among kinabuhi alang sa pag-alagad ug paghimaya kanimo lamang amahan. Bless Ginoo ang tanan. In Jesus name we pray. Amen. Amen. Ato pakpakan ng Dios mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Salamat sa Ginoo sa pulong nga iyang gipaabot nining kabuntagon. So karon atong ikuan ng mahigugmaong halad mao ang tithes and offering. Atong awitan atong buhi nga Dios.
Dadar na. Abot na dito taas. Samtang nag-awit para sa tithes and offering at ta sa paghatag. Ang paghatag ta sa Ginoo sa atong ikapulo, kalipay sa kasing-kasing ko. Ang pagsunod sa iyang sugo, ang paghatag ta sa Ginoo. Magamay man o dako, kalipay sa kasing-kasing ko. Ang paghatag para sa templo. Tuuhan ko ang saad mo, na ang ganghaan mo nga brihan, panalangin pinilo-pilo. Ug di ko makulangan, tanang butang gikinahanglan, ug imong panalipdan. Kung ginharian mo ang unahon ko. Akong gihangyo matagusa sa pagpamarog atong isa atong makamot, magpasalamat ta sa pagkamaayo sa Ginoo. Amahan mo nga Dios magkagagahom. Salamat Ginoo sa imong pagpanalangin sa matagusa ug usa sa mga ilhanan nga imong ipanalangin na matagusa. Nag-uli kami ug naghatod kami sa mga panalangin nga gikan kanimo sumala sa imong mga pamaagi aron kami imong iblas na usab sa unahan. Iblas Ginoo ang nagtunol, ang nagmatinud-anon paday nimong iblas tanan nilang panguma, tanan nilang panginabuhi, panarbaho, tanang source of income, negosyo. I declare blessing nga abisan ang ilang saving, Lord, dili gayod Ginoo mawagtang. Hinuon magkadaghan Ginoo sumala sa imong saad nga dili gyud nimo tugutan nga dunay marngadangan. I declare blessing sa tanan nga matinud-anon. We declare blessing in Jesus name. Amen. Amen. So pahibalo akong ihatag sa akong asawa. Ato tas pagpahibalo sa makadiyot mga igsuon ko sa Ginoo. Ang mo presider karong umaabot Domingo kay si Sister Aiden. Dayon ang scripture reading kay si Sis LB de Villeres. Niya kung okay ni Ate Jinky, siya ang testimony. Sunod na lang. Akong ihatag ni Brother Julius ang testimony. Okay ragaw? Niya ang special number kay grupo ni nila ni Gaw Albert. Ninyo ha ang special number. Niya ang dugang nga kuan, pastor. Ipalihog ko kuha og kuan usa ka FM ang transistor radio para ni Jinky nya og naapay walay wala naapay batan-on dire nga wala mataga naay Bible dito kasi batan-on dire nga wala makadawat og Bible kasi batan-on nga wala makadawat og Bible. Nakadawat na ka dong Drake ikaw dong tagain na lang bes kaysa pay wala kadawat og Bible dire. Katorang Jesus Reigns base or wala kato na lang kuan nya usa ka transistor unya base kanang apiti og kanang battery natoy battery nas box dito ihatag ni Brother Julius upat ka battery duha ka parisan upat ka battery na
Unya dugang pahibalo sunod Domingo siguro sa pagkakaron dili pagyud ko ka focus sa pagtudlo ninyo og kuan kanang instrument kay naamang gud tay igsuon diri nga ning saad gud nga siya mo palit og drums nya palitan ta niyag drums pag nanagoy drums maka kuan ako ninyo practice pero sunod Domingo na lang siguro sa mga worship katong practice ko sa mga batanon kay na naman tay bass tudluan na tamo kaysa may willing diri nga magkat-on og bass kanang magpagamit sa Ginoo. Kinsa man bass si Jingjing. Sunod na Binji no si Dong Aldrich. Karon na lang sunod Domingo kay karon murag hago kayo kung lawas. Kanang gusto ko mo pahaway. Mo relax lang siguro ko. Nya kung tingog sakit kanang kung diri. Nya kuan kanang sunod na lang Domingo mag-practice ta sugod na naman tay bass. Unya katong keyboard okay ra mo. Wala ra mo matay gahi ra. So sunod Domingo mga batanon mag-practice ta. Worship na praktisan ta mo sa bass, keyboard dayong kuana. Sa drums hulat-hulat sa ta kay ako nakita si murag si Gaw Joel, Bisandong Marvin no nya naman sila David, sila Gigi, no ato nang sila si kuan ning kanay si Batang Wilson. Isa na si Will G. Ato nang i-train. Nya matag karon nang sunod Domingo sugod na tag training, no sunod Domingo. Unya kung ako kita mo palit man gyud tami. Giingnan lang ko sa atong igsuon nga pastor hulat-hulata lang ko. Dili na kaabtan og Disyembre palitan ti ka og kanang drums. Nya iya kong gipapili unsa man una nga naa sa gitanaw na tag 30 mil mahal man kun nang drums mahalon naay bratuhon 12,000 pero bati kig tingog ang drums dito sa Tarcom 21 man to 21,000 pero wala ta kabalo no ihatag sa Ginoo ang kanang mahalon nga drums. Salamat sa Ginoo niya dugang pahibalo karong simnahon na ato na nang matiwas. Kanus aman ang inyong gusto nga kuan matiwas nato ng flooring. Kanus aman ang muhataw ani si Dong Marvin ramang yun no tupakpakan ng Ginoo no sa kinabuhi sa muhataw Dong Marvin, Brad Sirapin, Brad Joel, si kuaning Gaw Dodong, si Brother Moses, si Brother Apil, Brother no mga bata noon na to diri gamay na kaayo na kanus aman ta magdagyaw tagbuan kanang inyo orang lugar kay ugma mo palit mig dugang bangko kay naa pa man toy igpalalit og bangko 5 pa man to kato tag 400 nya mo nang mo palit mig dugang ana para igo gyud ma-intact tong 5,000. So ugma mo duluhog man mi. Unya kanus aman unsa mga adlaw para maandam-andam nato pod ang kuan. Hoybes. Sige Hoybes. Kanang mahuman na diha nindot ng kayo. Katong gapanday sa tong sira wala pa moabot kahapon isang na-delay ko no basig karong simnahon na adto ra man namo kuhaon dito sa Santander bali 5 to ka buok sira tulo diri og duha sa moa nya na ako'y gi kuan pon nga cross na nya natay magpagama tag karatula diha para ang atong simbahan doon apoy karatula no nindot yan atoy karatula dito salamat sa Ginoo so Hoybes atong dagyaw nya salamat kay sa Ginoo sa inyong kinabuhi. Ang Dios magpanalangin, hawa na kayo atong simbahan, atong pagpakan ng Ginoo. Pati yung hawa na, gamay na lang dire, niya garden likod. Salamat sa Ginoo at utas pagpamarog, atong pasalamatan ng Dios, padayon na to ang pasidunggan siya. Sa gihapon, atong ibayaw atong mga kamot nga tos Ginoo. Dalaygon og labi kang balaan namo nga Dios,
Salamat o Dios sa imong pagkamaayo nga padayon mo kaming giubanan, padayon mo kaming gigiyahan, giproteksyonan, padayon mo kaming gipanalipdan. Salamat o Dios sa mga panalangin nga imong gipasinati kanamo. Padayon mo kami nga giubanan o gihatagag kalinaw, kalipay o pagsinabdanay diha sa matag Pinoy-anan. Padayon mo usab kaming gitagbo bisan gani sa pagkaog bisti walay nakulang. Padayon mo kaming gitagag og kusog maayong panglawas aron kami makapadayon sa pagdaig pagpasalamat kanimo Amahan. Salamat Lord sa kalampusan, kaluwasan nga mong naangkon. Salamat Ginoo sa panalangin nga walay sama nga among nasinatian. Padayon mo kaming gi-bless po Amahan. Padayon po namong gipangayo nga imo usab nga i-bless ang among mga kigsuonan bisan pa sa nagigduyog nagiguban kanamo sa pagsimba kanimo pinaagi sa Facebook Live. I declare blessing ato kanila. I declare salvation sa tanang mga pamilya nga niakaron Ginoo nga nakiguban nagduyog sa pagsimba kanimo. Moabot usab ngadto sa ilang pamilya Ginoo ang kaluwasan, kabag-uhan, diin ang kalipay, kalinaw maghari usab sa Pinoy-anan. Dalaygon ka nga Dios ang baga-bless sa tanang katawhan dili lamang sa mga katawhan sa Pilipinas, lakip usab sa tibok kalibutan. Even Lord sa Israel. Salamat Lord sa kalinaw. Salamat Lord nga imong giproteksyonan ang Israel in the name of Jesus. Sa tanang katawhan sa tibok kalibutan, padayon nimong i-bless ang mga Kristohanon, ang mga born again, i-bless o Dios in Jesus name. Nang kalinaw, kalipay ug labos sa tanang katagbawan. Karon among itugyan diha kanimo mong kinabuhi sa tibok simana nga imong gidugang kanamo, i-bless kami. At imana og proteksyon ang matag usa. Pinaagi sa grasya sa among Ginoong Hesus o gugma sa Dios Amahan sa paggigiusa sa balang espiritu gikan karon hangtod sa pag-abot sa among Ginoong Hesus. I-bless kami Amahan. In Jesus name we pray. Amen. Lamano sa kalipay diha sa Ginoo, lamano sa kalipay diha sa Ginoo. Dongjing kanang kabalo man kang mo gitara kanang sunod Domingo ha practice ta ha bisag usa og duha ka oras. Dong Aldrich ha. Pasalamat sa tasa Ginoo sa snacks. Amahan na mga Dios yung magagagahom. Salamat Lord sa among snacks nga imong gihatag. Salamat Lord ining tinapay. I declare blessing sa tanan nagpaabot ni ini. Moabot nga to kanila ang imong panalangin. In Jesus name we pray. Amen. Okay. Sige, palihog ko dai sapan i-distribute dai. God bless, God bless. Happy Sunday. Dalay ko ng Diyos. Ugma sa gabi, basi magka-live ta. Balik tag live. God bless. Happy Sunday. God bless.